Ayo. Ayo, mamista me. Morning. Amo. Magsuroy-suroy. Have you ever felt? Are you listening? Damn. Yeah. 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 Muli nga hati ka kung mingawon basta pista. Have you Nata sa Bartillo once again and look kinsa among na meet. Naglaglaag po, naglaglaag. Hi, bye-bye. Ingon sila dili daw number 1 ang MOR. Number 1 yun sa Cagayan ang MOR. Tanan yun, pati sa Bukidnon. Ingon sila dili daw. Maunay number 1, why lain? Walay kaparihas. Kabulong ka unsay number 1? Ang MOR. Dili. Ingon sila kwan daw kanang Dili at tinuod. MOR yun ang number 1. ingon sila number 1 lagi daw. Unsa may Dili mas yun ang number 1 yun MOR kay Chuy KB. unsa man din nakalahis sug sa MOR bing. Tsada ang mga chowns, ang mga DJ, mga sweet kayo, gwapo, gwapa. Sa ma'am, di ka ganahan. Dili mo ka paminaw. MOR like Pero nakadon. Wala, nakadungog ko pero wala lamin. Kinsa imong nailan nga Wala good. Nagalitan ka tong storya sa MOR. Anong mada? gugmang giahak. Oh, gugpang kiahak kay butang og struang apple. Tsada yun ang kwan, katong kutaw question ba? Kutaw question. Basta MOR. Chuy KB.